Sabi mong gibuhat, Maria, mura makagpato. Ingon man si ma'am, huwag anak mo. Pataka naman ka eh. Maria Bagong Bayan. Present, ma'am. Claire Delugdog. Present, ma'am. Kirara Tulilungsod. Present, ma'am. Dudong Pawix Jr. Present, ma'am. Tanan Lucio. Present, ma'am. Mga bata nga atong topic karon about sa earthquake or lindol. Ala, kahadlok di anak, ma'am. Lahadlog bitaw ka ayo na kay mga tumba pag sinawlubi magana dito oh. Kusog kayo ang lino. Gani ang gani kay Higante man ana nagpanitang uyog. pasagad ramang kag higante mo bu magani ka. Mga bata, ano ang dapat gawin pag may lindol? Mudagan, ma'am. Ako ma'am, mulingkod ko ma'am. Kuma, magtago sa ilalim ng misa. Ako, ma'am, musulod ko sa balay, magbukot ko habol. Magbukot na nung kaghabol unsa man ka matulog, naglinog na noon. Kailangan mahadlok man kog linog, mutago jud ko gud. Mga bata, ano pa ang dapat gawin? Ikaw daw, Maria Bay, unsa man imong buhaton og maglinog? Sige, ikaw Maria B, stand up. Ang ingon ni Papa, kung maglinog, kuan man. Ay! Ma'am! Pag maglinog, ma'am, pasigawan ang suga, di ba undang ang linog? Ha? Unsa Maria? Maria! Kinsay nagtudlo nimo ana? Na, mao ni ron unsay kalabutan anang suga Maria sa linog nganong makapahunong man siya. Maria, naintan makapahunong anang lino. Kaya nga akong lula sa una mo, ana man no. Sulang ako, lula kay mana. Gano'n ang gano'n dili ilawon. Dili itang kaya pag paglinog, kay pasigawan ang suga, undang ang linog. Mga bata, ang dapat gawin pag may lindol, ilagay ang dalawang kamay sa ulo, mag-hook like a duck, palabas ng bahay. Yan ang dapat gawin ninyo mga bata pag may lindol. Ay, maudin ay angay buhaton, ma'am, pag may linog. Ibutang ang duha ka kamot sa ulo, pagka man mag-walk like a duck, pagawas sa balay. Mali dito gitudlo ni Papa sa kuo. Ingon pa siya, pag maglinog daw, pasigahong daw ang suga, para maundang daw ang linog. Mga bata, stand up, kay mag-earthquake drill ta, padulong sa playground. Sabi mong gibuhat, Maria, mura makagpato. Ingon man si ma'am, walk like a duck daw. Pataka naman ka eh. Riya, unsa man kadiha? Dili man na mao ang walk like a duck. Walk like a duck lang pa, ma'am. Inani man ang among pato, ma'am, mubaklay sa balay. Taka ug si Maria ba? Mga bata, timan-an nyo permi, pag naamoy open area, dito mo managan kay safety. Yes, ma'am. Sige, panindog na mo kay mamalik na ta sa classroom. Ma'am.